Hallelujah. Why I said that na wrong, Dili na ka sa Dios, di na ka wrong na siya, igsoon. Why I said is wrong. Look, Israelite is chosen by God. So na-perish ba ang Israelites? Yes, when they did not obey God, they are perish. Then how much we are? We are only adopted child of God. Surely it's so easy to erase your name if you will not remain kung unsa ang disenyo nimo alang sa gingharian sa Dios. Sayon ra, igsoon. Why? You said God is loving. Yes, correct. God is loving. That is really correct. But the true love is ga-keep siya to not committing sin. If you love God, you will not do the things that God hates. You will hate what God hates, and you will love what God loves. Ana na, igsoon. Iyong pagkaa, kabalaan ra pud nimo. Yes, we must. We must. We must. Because kung di nimo nabuhaton, igsoon, surely isa ka sa igno ni Jesus Christ o isa ta sa igno ni Jesus Christ didto sa iyang pulong, "I don't know you. You are sinner. Go away." So, mas kuyaw na, igsoon. So, maong giignan ta diri, igsoon, ingon siya diri sa 24, "Put on your new nature created to be like God, truly righteous and holy." When we obeying the law of Holy Spirit, igsoon, because the Holy Spirit is our helper, we become holy. And the trap, igsoon, always ta moingon sa atong kaugalingon, igsoon, nga I am kini bang no one is righteous. Why? So if it means if no one is righteous, who else can go to heaven if everyone is sinner? Okay, we cannot deny that the words of God says in Romans chapter 3 verse 10, gingon dito, ang kasulatan nagingon, the scripture says that no one is righteous. Correct? But when the Holy Spirit and you are being already born again, you are counted to be righteous to the eyes of God. Look, he said here, natay prove diri, igsoon. Ingon siya diri. 24, "Put on your new nature created to be like God, truly righteous and holy." There, igsoon, when you are clothed by the Holy Spirit or clothed by the righteousness of Jesus Christ, you are already become holy. Then, if you are holy, so don't do it that the things is unholy. Hallelujah. So diri, igsoon, ingon diri, igsoon, sa muambak ta dito sa 25, igsoon, nara, igsoon, stop telling lies. Okay? If you are renewed by Christ or renewed by the Holy Spirit, stop telling lies. Then you said, white lies. Na may white lies. So, unsa may white lies, igsoon? Mingon ka og white lies. Then, unsa man siya? Lie o truth? So, still lie. Bakak gihapon, igsoon. Mingon ka maayong bakak, nano na bay panganlan na to ang maayong bakak, igsoon? Wala eh. Term lang na nimo, igsoon, para tabunan ang sala. No. Don't do that. Because dili mo allow ang atong Ginoo ana. Dili ta maghimo himo og atong standard. We must obey the standard of Jesus Christ. We must obey the standard of Jesus Christ. Hallelujah. So then, igsoon, ningon siya diri, "Let us tell our neighbor the truth." What is the truth? Yes, share the words of Jesus Christ because Jesus Christ is the truth. Share the words of your neighbor. Share the free gift of salvation. Share, tell to your neighbor. Then igsoon, ningon siya diri. Hallelujah. "For we are all parts of the same body." So inani, igsoon, kini siya nga words, igsoon, is nani dako nga mensahe aning we are the part of one body. So which is the body of Christ. Then now, brother and sister, why backbiters sa churches is daghan? Why mga chismosa sa sulod sa simbahan daghan? Why nga which is ang sulod sa ang simbahan dapat we go there to worship God. Why we did it gossiping inside? Chismis sa mga kaigsuunan. Magkinatawanay lang. No, I did not say na dili ta pwedeng maglipay sulod sa simbahan because we are go there to fellowship each other. But sometimes makita nato ninobra na ning out na ka sa pagka-holy. Ning out na ka. So you must stay. So nara, igsoon. Hallelujah, hallelujah. So kung we are part of one body, dapat bation sad nato ang uban nga part. If Jesus Christ our head, so if the head says, "Oy kamot, feed the mouth," then ang kamot mukuha na siya og kanon og ihungit sa baba. Then ang pangutana, ang baba lang ba ang natagbaw? No. Every part has benefit what the mouth chew. Ug unsa ang giusap sa baba, ug unsa ang gitulon sa baba, unsa ang gikaon sa baba. Ang tanang parte sa lawas nagbenefit. Suppose ingon ana ang Kristohanon, igsuon. Why now tira diri, saway didto, tira diri, tira didto? Number one, naga-lockdown is kining daghan na kayog na eskwelahan. Why? Ingon ang Ginoo, "Put on the new. The new in you. New." So kung unsa ang mga pamatasan nato sa unang panahon, igsuon, tanggalon na nato to. So there is a hallelujah, hallelujah. There is a 26, ingon sa, "And don't sin by letting anger control you." Kini isa pud ni siya, igsoon. It's connecting to our behavior. If you are really renewed, igsoon, we know and we can recognize which is good and bad, which is unrighteous and righteous act, which is unholy between to holy. We can recognize that. Yes, we can. We can. Because if the Holy Spirit is in you, the Holy Spirit will guide you. Ang Balaang Espiritu mao'y mogiya sa imong igsoon. Mogiya siya sa imuha. Hallelujah. So, ingon siya diya, "Don't let the sun goes down while you are still Anger. Hallelujah. So kung naa kay naka sumpaki, igsoon, wa mo nagkasinabtanay, there were misunderstanding. So don't let the sun goes down to get reconciled. Why? Maybe tomorrow it will become hate. And the hatred, igsoon, need to be inner healing. Because if it is a deep, deep wound. So if you are wounded, you cannot really set free. You cannot. You can't. Why? Naa sa sulod eh. It is still there inside. So let's listen to this. 27. For anger gives a footholds to the devils. Look, if you have anger and then this anger become a hate, brothers and sisters, the demons have a footholds in you. He can enter you easily. Sayon kay siyang musulod kay ngano abli ka. Ang balay abli. So, sayon kay kang sudlon sa demonyo og didto na masayod, igsoon, didto ka na makabantay, igsoon, kung makabantay manggaling ta. Nganong dali na gyud kay ka masuko. Gagmayng sipyat, igsoon, you are really like that. You already become like a lion, igsoon, like a tiger, like that. So, lisod kayo, igsoon. So, a Christian life, igsoon, it is guided by the Holy Spirit life. Yes. Sometimes we can make mistake, but don't let this mistake holds you. Ayaw tuguti kining mga sayop nga paghimo, igsoon, nga dili nimo siya matul-id. You have all the time to make it correct. Make it right with God. Hallelujah. Glory and honor belongs to our Lord Jesus Christ. So, in 28, if you are thief, kung kawatan ta, quit stealing, instead, use your hand for good hard work. And then give generously to others in need. So, kung natay mga trabaho, igsuon, or kung gingon diri kung kawatan ta, I don't know everyone. So, kung kawatan ta matud pa sa pulong sa Dios, hunungon na to. Hinuon kaning ato mga kamot gamito nato sa pagtrabaho ngadto sa mga mayong trabaho ug tapos human ni ana manghatag ta sa madagayaon ngadto sa uban nga nanginahanglan. Kumusta ko kinsa may nanghatag karon sa atong mga kaigsuonan nga wala pa nabutan og kining rasyon sa gobyerno? Kinsa may nakahatag diha be? Sige daw be, comment daw be kung kinsay nakahatag na. Muna mga kaigsuonan ko, share our blessing so that we are become a blessing to other. Hallelujah. So ang akong ugangan nakahatag na. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang buhi nga Dios. So derita 29. Don't use foul and abusive language. So kanang pagmasuko ta, igsoon, bugat kitag mga pulong or singkahan dayon nato. Singkahan dayon nato labi na pulong manggawas sa atong baba, igsoon, nga dili maayo. So dili ta mahimong example ngadto sa mga uban. Dili ta mahimong example ngadto sa nagkalaing-laing katawhan nga nakapamati nato. Hallelujah. Okay. So, let everything you say be good and helpful so that your words will be an encouragement to those who heard them. So, hallelujah. Igsoon inani. Ingon sa dito, be slowly, kanang malumo ka nga may istorya, tapos kanang pinulungan nato nga makahatag og tabang. Dili kay makasamot og kasuko sa katawhan. Then, and do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Mao ni, igsoon. We need to live holy, igsoon. How to become holy? Kining the meaning of holy, brothers and sisters, is kining totally separate from the world. What mean by that? Separate from the world. So separate ka o mulahi gyud ka o mo separate ka sa things of this world, kining mga buhat nining kalibutana nga mao'y nakapahugaw sa tua, kani mga buhat nga dili iya sa Dios. This is the thing of this world. It's the work of demons, which is people of God also doing. Example, TikTok. Christians should not do. Look, unsa ang kanta sa TikTok, igsoon? It is sometimes a foul language, sometimes a demonic words, sometimes a bullying somebody. So, kinsa man ang mga trabaho, igsoon? Then the music. Music is worldly music. And why should Christian do that? Why Christian doing that? Because no one is telling. No one is telling them that is mistake. It is an enmity of Holy Spirit. Kaaway sa Balaang Espiritu, igsoon. Mao bitaw dili nato pasub-on ang Balaang Espiritu. Hallelujah. Then next, to the musician of the church. Please be have a one master. Be have a one master. Remember, we cannot serve two master. Remember that. God give you the talent to glorify His name, not to glorify ourselves. So mao na, igsoon. Just be remind about what God's want. Ingon siya, "Be holy because I am holy." Christian tuod ta, pero nagasyat pa ta. Mingon ta, "Gamay lang bitaw." Gamay, pero isa ka case man lagi ang nahurot. Di pa ka maulaw, brother o sister, nga imo pang i-post sa Facebook. Proud pa kay kang iana nimo ng botelya nimo, no? Why? Because God is reminding us to be holy. Brother and sister, we are in end times now. Need to wake up. Need to wake up from your laziness, from your sleepiness. Wake up! Wake up! Hallelujah. Hallelujah. Remember, he that identify you as his own. Look, listen to this. And do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Remember, He hath identified you as His own, guaranteeing that in you will be saved on the last redemption. Igsoon. It is the Holy Spirit. nga na within us nga ma-identify ta sa Ginoo nga kita iyaha. Then if we do the things na dili gusto sa Holy Spirit, the Holy Spirit will flee, will go away. So, stop, brother and sister. Stop. Just stop. Using God's in vain, stop it. Stop. On why Christians cannot stop playing games in cell phone? Taas pa ang time sa pagdula og Candy Crush sa cellphone. Nangasunog na ang nilungag, sige dulag Candy Crush. Nangasunog na ang nilungag, sige dula og Worm Zone. ML. Dota. Why? Are you really the soldier of God? Or are you really a servant of God? No, the servant of God is doing what God does. What Jesus does here on earth, He will do also. Look, naay giingon si Jesus. Kung mo himo ta sa iyahang gihimo, mingon siya, makahimo patag mas labaw pa kaysa iyang nahimo, tungod kay siya muuli sa Amahan. Then, how we can make greater things if we are not doing the things what Jesus Christ did on earth? How? The answer is zero. Without the Holy Spirit, brother and sister, we can do nothing without the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Then, here, 31, get rid of all bitterness. Kanang atong mga kuan, mga inistoryahan ni igsoon. Get rid of that. Rage, anger, harsh words, slander, as well as all types of evil behavior. Kana bitawng like this example. Remember nimo the story of Cain and Abel. When Cain murdered Abel, then God come down and asked Cain. Iyang gipangutana dito. "Cain, asa man si Abel?" Gitubag niya, "Magbalantay bagud ko sa akong igsoon kay ako imong pangitaan." That behavior is exactly what is the behavior of Satan, the devil. Then, ako nang makita everywhere on the Christian world. Why? Why? Hallelujah. Remove the evil behavior. Remove. Remove, please. We need to become a real disciple of God. Because if that what you've done here, that what you work here, so you work not for God, you work for the devil. So, klaro na, igsoon. You are not working for God. You are working for your father, the devil. So why I say that? Ngano? Tungod kay wala ka naghimo sa kabubuton sa Amahan. Wala ta naghimo sa kabubuton sa atong Dios. Why I say that? You are doing what your father does. In 1 John chapter 3 verse 8. Yes. Look. Just read it. Oh, you want me to read it? Okay. I will read it for you. Look, here. But when people keep on sinning, it shows that they are belong to devil. Yeah? Are you heard that? Again. But when people keep on sinning, it shows that they belong to devil, who has been sinning since the beginning. Look, the Son of God coming here to destroy the sin. You see? But the Son of God came to destroy the works of the devil. And why you keep on sinning? If you are calling yourself Christian, if you are calling yourself a born again Christian, or any kind of Christian, why you call yourself that? Because Christ is without sin. Look, we go back, read to chapter, no, 1 John chapter 3 verse 7. Listen to this. Listen to this. Dear children, don't let anyone deceive you about this. Listen to this. When people do what is right, it shows that they are righteous, even as Christ is righteous. That's it. That's it. So when you're doing things that not of righteousness or not the will of God, the Holy Spirit will flee from you, will go away. Biyaan ka niya, igsoon. He will not even help you. Why? You keep on sinning. You receive forgiveness from God, but why you keep on sinning? It is strongly reminder for us as a Christian that we need to walk in righteousness. Please. Hallelujah. And diri, igsoon, sa last verse, igsoon, instead be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. That is the words of God, brother and sister. Yeah. He remind us, be forgiving each other. But remember, brother and sister, naga-remind lang ko as a fellow Christian, as a fellow ministers, as a fellow leaders, brother and sister, that we need to walk according to God. We need to walk. I'm not saying we need to become holy of our work. No, we cannot do that. We can only be holy to following what Jesus Christ said. Remember, igsoon. Hallelujah. Remember to this. We are forgiving by grace of God. So, dili na to abusaran, igsoon, to continue doing what the world does. Please. I'm begging everyone. Naa na ta karon sa lisod nga panahon, igsoon. We don't know next day. what will be, but be prepared. Be prepared. Hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios sa mensahe. Hallelujah. So mga na, igsuon, nga gi pa-remind ta sa atong buhi nga Dios sa ato ang mga binuhatan. Kay kanuman maingon ta, naluwas kita pinaagi sa grasya, apan hukman kita pinaagi sa atong binuhatan, igsoon. We are saved by grace, but we are judged by our works. But remember, dili plus minus ang pag-judge sa Ginoo sa atoa. Even we do 1,000 times of good, but we does one bad, we are a sinner. So how can we become righteous? To obey the command of Jesus Christ, to listen the voice of Holy Spirit, to read daily the Bible, to read the Bible daily, but not just reading. Scrutinize the words of God. Meditate daily and day and night. So there makita nimo, you can find it, what is the truth here inside the Bible, brother and sister. Do not sleep on your couch only. Then waking up, going to church in Sunday. That's it. You are not the son of God. Lazy? No. So, just wake up. A friendly reminder, brother and sister. Friendly reminder. So, thank you for listening. So, mo pray ko karon sa mga gustong magpa-pray. So, hallelujah, hallelujah. So, just send your prayer request now and I'm going to pray. Anyone who sent request of prayer. So, mag i-pray na nato karon ang ato ang I will pray for our nation now, then our daily needs. Hallelujah. Father, Lord, in the name of Jesus, Lord, bless our nation, O God, Lord Jesus, and protect our nation, Lord. Let this coronavirus, O God, flee, Lord Jesus, in your name. Lord, thank you, O God. Hallelujah, Lord, nga kining kahaponon, O Dios, alang sa katawhan nimo, O God, nga namati karon sa imong mensahe, Lord, alang sa imong mga katawhan nga nagngita sa kaayuhan sa ilang kinabuhi inubanan sa imuhang tabang, Lord God. Father, Lord, bless them, O Lord Jesus. Bless all the people, Lord, nga imong gipiyal sa imong mga katawhan, O God, Lord, nga gipili, O God. Lord, hallelujah, O God. Lord, bless your kingdom of God in Mangagoy, Lord Jesus, which is you entrust Apostle Raden, O God. Lord, bless your kingdom, O God, Lord Jesus, in San Francisco, Lord, which is you entrust in